Choose me. Good evening everyone. Good evening everyone. For our opening song let us sing our theme song Homesick for Heaven. so okay. Our loving God, and the Father. With thankful hearts, we thank, we thank you, O Lord, for gathering us this evening to once again worship you, study your words, and uh, study things, O Lord, that will help us physically and spiritually. Lord, um, we ask for the Holy Spirit to hover upon us. To open our hearts and our minds to the things that we will be learning this evening. And we pray for our speakers, uh, for our health lecturer, Dr. Jason Arogante. We pray that uh, you will guide his lips and his mind uh, as he uh, teaches us the principles of health, Lord. And uh, for our speaker this evening, the gospels, for this gospel series. Pastor Gulfan, we pray, O oh Lord, that you will uh, uh, anoint him and bless him, O oh Lord. We pray for uh, those who are yet coming uh, this evening. May your uh, blessings be upon them and keep them safe that they may reach their destination safely. Thank you for your love and for the assurance that you hear us. And we'll answer our prayers because we ask this in the loving name of Christ, our Lord and Savior. Amen. Good evening, everyone. Uh, once again, we're privileged to have a uh a physician who will lecture to us, or, or part of the lecture series for this week, and he will be talking about uh, sunlight. And so we are honored, or privileged to have Dr. Jason Arrogante to discuss about sunlight. Before he do so, we will be in favor by a message in song which will be offered to us by our uh, elementary uh, school teachers. thank <laughs> you Good evening. Uh, we are so glad and thankful no na are here gabi ona, ika fortnight sa series that we are always attending and we praise God that uh, each and every night na enjoy uh, new and fresh blessings no ma receive gikan So my part this evening is to uh, give to you another uh, health lecture about sa Part of the series. Since uh, the first night uh, we're talking about a new start, so now we're in the fourth night and we will be talking about sunlight. So before I start, may I request everyone to please bow your heads as we seek the Lord in prayer. Let us pray. Great God loving Heavenly Father, once again we come before you, dear Lord, for this uh, wonderful time. To worship and praise your holy name and the heavenly father, as we will be uh, sharing the beauty of your sunlight, the sun that you have given to us, may you guide my lips, the heavenly father, and i um, able to share uh, the wonderful blessings and all of us may learn and be blessed from this uh, uh, short lecture I'm sharing. Thank you so much for everything in Christ, and we pray. Amen. So, sunlight, kagiso onan, no? Kinsa may gusto or kanang ganahan sa ato a. maka experience og kanang sunrise no hindi kan tag sunrise or sunset di ba na ba no i think a lot of us no nindot ka na siya, no, ka kanang every uh, time na nata sa murag siguro ato akong may imagine most of the time kanang naa sa daplin sa dagat na musaka na ang sun murag naay nang makita nimo ba na, na murag na gani after the kangitngit sa kagabion na ay light na maabot no so Uh, it says here in Genesis 1 3 and 4 it says then God said let there be light and there was light and God saw the light that it was good If you return back to creation the very first thing that God created was saman light it was light and God said it was good No so sa wala pa gihimo ang kalibutan wala pa na porma wala pa sa na um, ang katubigan wala pa yang gihimo sa Ginoo una ang light. So, unsa may naka, unsa day blessings aning sunlight or light that we have. So, did you ever stop to think what it would be like without sunshine on the earth? Maka-imagine mo mo kay if magpuyo lang mo nga puro kangitngit, ngit Kinsa may ganahan na magpuyo na be? Naabas ato ha? Ha? Kung puro lang gabi, walay buntag. Okay ba Di ba murag magulanon kayo ta? Murag, uh, sa mani, puro naman yung ngit wala tayo ko ano? And to think of it, there's always a blessing na kung man ako na, kanang, kung ako akong matulog ta, o sa tugnaw kaayo, pero makunaw na ta, sige lang, ugma sa buntag, nung gawas ng adlaw, mawala ning katugnaw. No? Pero to think if it would always be Night time, so, murag lain kayo mga So, there would be, kung kalibutan kono walay walay sun or walay light, there would be no life, not a leaf could grow or a flower to bloom, no animal could live, and no fish could survive in the ocean. And much more, kita po dili survive kung walay sunlight. So, what are the. Uh, amazing or amazing uh, facts about sunlight. So, yung the sun is a uh, colossally big fantas uh, fantastically hot cosmic radiation of powerhouse. Kung mga kaisunan, maka-imagine mo, kanang nagbukal nga tubig, kanang magluto, ganito, magbukal na tubig, munsa na siya kainiton. It is estimated about 200 degrees Fahrenheit. In comparison sa sun, which is 11,000 degrees Fahrenheit. So, anak ka inito ng adlaw. Much more ang interior temperature, which is uh, a little warmer, having 18 million degrees Fahrenheit. So, baling inita, ganun mga kisuna, no? Grabe ka init. Muna siya ang energy na ginaproduce sa sun. So, ano... Uh, another thing is that ang Earth is about 93 million uh, miles away from the sun. And it takes about 8 minutes and 20 seconds to reach ang sunlight, gikan sa, sa sun, maabot diri sa atong kalibutan. So, makaingon ka na blessings na gita na, no? Kaya dool kita sa adlaw, imagine na unsa kainit. Sa ito panahon karon mugawasta sa udtong totok di ba init naman kaayo so how much more kung duol kita sa adlaw so god designed our earth and our sun sa such distance that it will be uh, kana makakuan sana na we can live and we can survive so what's good about light unsa man di ay maayo sa kahayag mga kaigsoonan ingon dira sun is a constant source source of and supply of energy to sustain all life on earth the energy used by plants growing in your garden and it also helps the uh, helps to power no? so mga power plants through solar energy and a lot other things in fact solar power is the originator of nearly all naturally occurring energy on the earth so, even knowing about the different facts about the sun, yet a lot of us, mahadlook sa adlaw, de ba? Dahican sa tuwad ito, maadik ko magpainit kay mo itom ko, maadik ko magpainit kay dahican sakit, makuha ko magzikuk expose sa adlaw, no? But according to Ecclesiastes 11:7, it says, "Truly the light is sweet, and a pleasant thing is it for the eyes to behold." the sun. so ang adlaw makaisunan gihatag sa ginoo it was designed by God that we are able to enjoy, we are able to experience and to bless, uh, to, uh, to have that great blessing from the sun. so can sunlight actually improve health? so kailangan bagit nato ang sunlight para sa ato ang uh, health magaisunan. ingon dira, Sunlight keeps blood clean and pure. It strengthens the immune system. No, so ang every time kung ma-expose to the sun, we have that uh, tendency to improve our immune system, di ba kay mo rag ma revitalize ta. It is tension, prevents diseases and improves sleep. No, uh, most of the time kung kita experience tag uh, ngit ngit, di ba ang ato ang kuan do But in the morning, we need also to In order to stimulate our eyes, so pinaagi sa sunlight na siya. So it improves to, uh, helps improves our uh, cycles, atong sleep and wake cycle through the sunlight. And also it increases mental performance, heightens metabolism, and combats depression. So one of the facts that uh, atong makita na ana sa sunlight is sunlight helps improve to increase sa imuhang. uh, serotonin uh, sarutunin levels sa imong brain no so without kaning serotonin mo ni siya mura og happy hormones na to na if wala gani ini siya tendency ang tawo kay gloomy or kanang depressed no so if without kanang kanang exposure sa sunlight you become more depressed no so mo nang importante pud nga naatay exposure sa uh, uh, sa adlaw man kay Then also sunlight aids in uh, relieving acutely swollen arthritic joints relieves certain uh, symptoms of uh, PMS Ano sa PMS mga premenstrual syndrome no Kanang mga before ka babae kanang before before dogon o sa saputon so in muna ko, no, ang sun exposure helps improve that symptoms increase calcium absorption no and forms vitamin D so usa sa mga major uh, advantages sa sunlight is mo activate sa ato ang vitamin D sa ato ang body. It destroys bacteria and viruses and lowers blood pressure. No, so ingon dito sa study if if imuha ko ng uh, BP o bus kung magpa-expose ka sa sun, it will help to improve your blood pressure. And at the same time, if high blood pressure ka and then you you get that Uh, enough exposure to sun, palabi. it can also help control or lower your blood pressure. And it also brings a sense of well being, promotes healing of some skin irritations, and boosts energy levels. No? So, we need sunlight because so it helps oh, improve our immune system, uh, prevents depression, and uh, a lot of many ben uh, benefits that we can get from. Uh, sunlight exposure. So, how much sun uh, exposure do I need? So, according to studies, it says approximately uh, 30 minutes ko no, uh, uh, 30 minutes a day, three times a week. So, muna siya na direct exposure sa sun. If reddening, ang anong makanotice ta o kanang uh, reddening of the skin, Meaning, anak too much na put ang sun exposure. So atong bantayan yano magkaiso na mag-expose sa sun. If makita na to na murag na sunog-sunog na or murag na nagpula-pula nata, that's also a sign of too much sun exposure. So ingundra start with as little as five minutes per day for the fair-skinned and gradually increase exposure to 30 minutes or more per day. So for longer periods. Of time, be sure to protect areas of your body that are most likely to get burned. So, example, siya? ang mga ang nawong, ears, neck, shoulders, and back. So, another question is, what time man ang ideal na mag exposed ta sa sun? No, so, a lot of studies, ingon sila at uh, noon time daw. Uh, 10, 10, 10 a.m. to 2 p.m., which is direct. Kung anong sa sun. Other studies, ingon po sila early morning or mga just just uh, after magawas ang sun. So as I nagbasa-basa po ko, akong nakita na it depends day if asa dapit sa kalibutan. If you are near the equator, pare sa atua, which is the Philippines, ang atua daw sun exposure kay tungod sa grabe nga init anang nga time mura, uh, it's advisable during mga 8 to 9 daw and then mga 30 minutes in a day. Pero if dito ka sa mga southern or northern part, so yung mga do, More on mga ato mga 10 to 2 kay para direct ang exposure much more ang activate activation sa vitamin D. So muna siya mga gusto na we need pod sun exposure. Dili pod too much. So siguro maximum of 30 minutes and imuha pong tan kung ikaw kay medyo puti ka. So lesser lang daw ang uh, needed nga sunlight. So mabantayan nimo nga murag uh, mupula-pula na ka. So that's enough. and then if canang dark colored budga in on the studies that you uh, need much more sun exposure so um, too much um, too much of a good thing so all the skin cancer claims the lives of approximately 2000 americans per year researchers believe that regular uh, moderate exposure to the sun can actually prevent 138000 deaths from other types of cancer each year, no? So may ta nga hadlok skin cancer. So actually according to studies 2,000 lang daw ang uh, maka, namatay sa skin cancer and it is approximately 1, uh, 138,000 ang mga diseases na makuha, makuha or ma-prevent ni mo when you're exposed to the sun. So mas daghan siya og benefits to uh, to have that sun exposure no and then amazing fact the national uh, institutes of health reports that 10 to 15 minutes of sun uh, sunlight allows adequate time for vitamin d synthesis to occur no? so uh, 10 to 15 minutes and then gradually you can increase for you na ma develop na siya. so there are a lot of benefits man na no? sa sunlight no so delete lang yu nga tungod kay init, dito na magpainit, magsigilag palandong, atong mabantayan na a lot of uh, diseases po na ma-prevent -ma na to pinaagi sa sun exposure. So, uh, muna siya makaiso na lang. So, hope that we will also kanang uh, thank God, no? Nagitagaan o wonderful sun each day na we are to experience and to Be blessed by such blessing. According to Psalms 113.3, from the rising of the sun to its going down, the Lord's name is praised. So good evening and uh, wonderful night for all. Thank you. Daghang kayon salamat sa pamilya sa atong pastor. Pagkanindot yun na aon sa mga families nga being together, singing praises to the Lord. Nabansay ang kabataan nga naanad yun ang mga bata nga ilang unahon ang sa ilang kinabuhi. Pagkanindot yun. The other night, ang Alcaraz family po, Our fourth evening in the series. Satu pa so good karon mag countdown nata kapitu roman na sa katunga so good ugma limana unom dayon mahuma ng series. Sadili panato nato sugda na ng atong topic gabi. Eh. May pipilata ka mga viewers online nga nag-request po sila og mga special prayer sa ilang mga kahimtang. May mga iksoon ta nga naay ay balatian. May mga iksoon ta may mga family circumstances. May mga iksoon sa ta o dili mga iksoon nga mo take sa let examination uh, not very long from now. So, akong hangyoon ang kaigsoonan, pagduyog ka na ko, samtang kita magduko sa ulo alang sa pagampo. Amahan na mo nga Dios Diyos na mong gamhanan. Nagaduol kami sa imong tuno sa grasya, niining hiniusa nga pagampo. Ila binagyod alang sa among mga igsuon nga may mga kahimtang nga di inilang gisangpit kami din iapil sila sa among mga pangaliangan ha kanimo. May mga panimalay amahan, nga may mga suliran ng ilang pagpuyo, ingon nga pamilya. May mga problema sila sa paninapi, may problema sila sa panginabuhi. Ayaw sila pasagdi amahan. Pasabta sila nga walay imong anak nga muabot sa puwent nga magpakilimus o tinapay sama sa giingon ni Hari David sa Salmo. Kundili ang imong pagtagad anaa sa imong mga anak labi na silang nagmatinud anon sa pag ni mo nga Dios sa ilang kinabuhi. na namo ang among mga igsuon nga naas balatian. You know them by name. Wherever they are, whichever hospital or home, please extend your healing hand upon them. Naasab ni mga igsuon nga naghangyo sad og special prayer alang sa ilang handom nga mahimo silang fully licensed teachers sa diyang mo take sila sa licensure examination for teachers. Lord, giyay silang Ang mga butang nga ilang nakatunan sa ilang pag o sa ilang pagpangandam, mahilakip kinis mga butang na ilang mahikalplagan sa questionnaire sa paagi nga sila matagan sabnimog kahigayunan nga mahimong licensed teachers. Amahan may uban pang mga anak ni mga lain-lain ng ilang mga sirkomstansya. Ayaw sila pasagdi. Pasabta sila nga may pinasahi ka nga pagtagad sa mga anak ni mo nga nagasangpit ka ni mo. O nga ang ilang pangaliya, imong gitubag sumala sa nakita mo nga labing maayo o labing ikaayo. Karong gabi isamtang kami magtuon sa imong pulong lamdagi ang among mga huna-huna. Ayaw may pasagdi sab? kay among buot, buot, namong masabtan ang mga tinago nga pulong ilabi na ang mga simbolikanhon nga propesiya sa pinadayang. salamat sa imong pakiguban kanamo karon among gipangayo sa ngalan ni Ginoong Hesus amen kagabi mga igsoon nasugda nato ang pag relay kaninyo sa very interesting uh, prophecy sa scriptures ug ako mong gisgutan nga kining seven seals or Uh, the seven churches the seven seals and the seven trumpets nga mabasa nato sa basahon sa pinadayag pulos nag saisay kanato sa kasaysayan sa pinasahe nga pundok sa dios gikan sa panahon ni kristo ug sa mga apostoles hangtod sa iyang pagbalik ug ang one ug gi, ang giili giila nga igsuon nga one of the most remarkable prophetic historical portrayal of the church is the seven seals Nasugda nato na, na gabihi eh. naabot Naabuta kutob sa second seal nga mao ang red horse ingon nga review akong ipakita sa inyo ulang guay karon Duna na ang first rather ang seven seals sa revelation 6 and 7 ang gihulagway diha kanato ang kasaysayan sa Iglesia. gikan sa panahon sa mga apostolis hangtod pagbalik sa Ginoo og ang unang Silio, silyo ibao na mo sa silyo ang basahon nga tinago sinilyuhan dunay pito ka silyo kuntimri. nga ang makaabli ana ang liabi lamang nga sa kordero na ibaw sa Cordiro kordero si Ginoong Hesus siya ray makalamdag sa atong hunahuna -huna. no nalipay ko kay ang lecture karon ni Dr. Jason Natunong mansab man sab. Kaya ang Biblia nag-ingon, Thy word is a lamp unto my feet, and a light unto my path. Ang imong pulong o Diyos, mao ang lampara sa akong mga tiil, o kahayag sa akong alagianan. Nga ang ipasabot ni Ana, kung nagtuuntas bala ang kasulatan, kung makasabot sa gisutis Biblia, masabta na ang propesya, nga dili kita mahulog sa gahong sa dalan sa kinabuhi. Kay na may daghang mga litag ang yawa. Naidaghang ay paagi nga, ang mga anak sa Diyos mahilayo, gikan sa Diyos, pinaagis mga bitik sa kaaway. Pero kung nagtuon kita sa iyang pulong, ang iyang pulong sama sa suga nga nag-iwag sa atong dalan. Sama sa sunlight. So, tinood you know, ang iingon ni Hari David, Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. Sige nung isusab nag-ingon, I am the light of the world. Gilitok na niya, but sometime later, samtang siya naghisgot ngadunay mga tao nga modawat kaniya, mutuo kaniya, moalagad kaniya, giingon niya asa balang kasulatan. You are the light of the world. Sa dihang maambit nato ang kahayag gikan kang Ginoo Yeshua, kita sad mahimo na sang kahayag ang nakaanindot ining ibang hilio. Labi na ning atong seminar. kay dili gyud maayong nga imuraning tipigan sa imong kaugalingon kung mahibalo na ka sa kamatuoran imo gining ibahin sa uban kay ang ebanghelyo way pulos kung imurang rang suluhon imo gining ipahat sa uban muna hinongdan nga makaamgo mo ang inyong mga kahigalaan ang sponsors ni ining atong ongoing uh, seminar dire dili gud sila kapugong magsugilon gud siya sa mga ta'o... nganuman gawas na sugo na sa Ginoo maorag gud na ang kinaiya sa makaambit sa panalangin nga gikan sa Dios ibahin sa uban so karong gabi e eh, moresume ta sa atong topic the seven seals of revelation 6 and 7 and in particular the first four the four horses of revelation na na mo, ingon nga review. Ang primero nga silyo, pag sa nakita ni San Juan, puti nga kabayo. Doon na po'y nagsakay nga puti sa ugbisti, may purong-purong sa ulo, apan may dalang pana sa iyang kamot. Ato nang gisaysay ang kahulugan ni Ana. Mauna ang simbol sa church during the time of the apostles. As soon as Christ left the earth, and ascended to heaven, nabilin ang iyang mga tinunan nga gisugo niya sa Matiyo 28. Lumakaw ka sa buo kalibutan, iwali ninyo ang akong tanang gisugo kaninyo. ug pamautismuhin ninyo ang tanang katawan sa ngalan, sa amahan, sa anak, ug sa espiritu. makig makiguban ako kaninyo, uban ang gahong sa langit, hangtod sa panahon sa katapusan. Gibuhat gina sa mga apostolis. Muna nga, ang first seal, ang white horse, nasabta na nato na ang iyang kahulugan ni Ana, the church during the first century. The church which was established by the apostles fresh from the hands of Christ. Muna nga puti siya, kaya ang ibanghilyo putli, wak pa masimbugi. Importante yung masabta ninyo ng pulong nga, wa pa masimbugi, kaya in the process, makakita at karon nga, nasagulan naman di naman mao ang gikan kang Kristo. Nga nung na may ubang pagtulunan nga, dili na mao ang gitulo ni Jesus. Now, mao na ang white horse. Mananaog siya, kay napildi niya ang iyang mga kaaway nga dagko, ang paganong mga Romano, ang mga nga mga Grigo, o ang mga patatikong mga Hudiyo. Luyo sa oposisyon sa tulok kadagkong higanti nga kalaban sa white horse ni Daog yun siya, munang na crown sa iyang ulo, nagdasig pa na because he was a militant, of fighting church. Now, pagbalhin sa ikaduhang silyo, sa Revelation chapter 6, Giyapon, ang nakita ni Juan, ang puwa ng nga kabayo. Nga na napuwa naman, ah, nahibaw na to, ang gipur 3D ay kay human sa First seal nga mao ang white horse, pagka gikan sa period nga 180 to 313. Kung basahon ninyo ang world history, Christian history, or religious history, bisag unsang nga libro, mabasahan ninyo nga mauna ang usa sa pinakadugoon nga kasaysayan sa nagkalukop sa kalibutan nga kristyanismo. Because pagan Rome was determined to kill the Christians. It started with Emperor Domitian. Hangtod sa uh, uban pa sila sa Naabot na lang na gikan sa 100 hangtod sa 313. Grabe ang linutosay sa mga Kristiyano paglutos nga gihimo sa mga paganong Romanhon. Munang red horse siya kay puwa Persecuted, blooded, a bloodlet history of the Christian church. Now, muna atong gibiaan, gabi gabi'i. Eh. Karun, mutabuk na ta, paingon sa third horse, ang ikatulo kakabayo. Ato nalangin pa kay kaya pag-adjust na muna ini kaganina, gitistingan sa atong mga IT persons, mo yung nalakta, magbaktas na lang punta. Arita, paingon sa third horse. Ako na rin ipakita sa ninyo. This is the red horse, ang second seal. Gipamatay ang mga Kristiyano. Gitubong sa mga leon dito sa Colosseum, ang entertainment center sa Old Roman Empire. Ug muad tumurun sa Roma, naapa ang Old Colosseum. One of the grandest structure. Thousands of people go there every day because that's a tourist spot, but that is part of the bloody history of Christianity. Karon, mo arita mga kaisunan sa kakabayo. Ah, ikatulo kakabayo. A third horse, matud pa sa uh, pinadayag sa 5, sa pagbukhad niya sa ikatulong timre. This is now the lamb trying to open the third seal. Sa pagbukhad niya sa ikatulong timri, nadungog ko ang ikatulong buhi nga binuhat nga nag-ingon, O Marika, this is John talking about the voice of the angel, bidding him, come, come, tanawan ni, unsa ni. Ug nakita ko, matod pa Juan, ang usa ka maitom nga kabayo. Ug ang nagkabayo nini may timbangan diha sa iyang kamot. Kung ang puti ng kabayo nagrepresentar sa Church of the Apostles, which was white because they preached the pure doctrine of Christ. Nga wala masimbugi o bisan unsa ang pure putli yun gikan kang Kristo. Apa ang ikaduha, puwang nga kabayo kay ang Kristyanismo, gipang lutos, gipang ihaw, na himumang dugoon ang mga pahina sa kasaysayan, karun ni punta sa itong nga kabayo. What could this mean? We already know. The first church was the church from 31 AD to 100 AD until John the Revelator died. Because he died almost 100 AD. Siya lang na nabilin sa mga tinunan. Apan, sa panahon sa wa na diha ang mga apostolis, gilutos ang Christians. Dugo, pula. Karon na itum naman ang nagkabayo na a, ang kabayo nga itum unya ang nagsakay nagdaag timbangan unsa naman poy kahulugan ini well let me tell you ang giportray diri kabahin gihapon sa dakong away taliwala sa Dios og sayawa mao man ay gikan sa sinugdan ang panag-away sa Dios ug yawa, ang pagpakita sa Dios nga mudaog yun siya ug ang pagpakita sa sayawa ang bisag mudaog ka masamad tagi ka daghang yug maangin ako sa imo mga tawo mo ilang kontrobersi ang yawa na ibaw god nga permanente siyang pildi is a born loser siya eh. pero the only way he can hurt god back listen the only way satan can hurt god back is when he hurts the people whom God loves. Masakitan na niya, malutos na gani niya, ang katawahan sa Diyos, o niya mag sila. Malipay na si satanas, kaya naibawang masyeng di, giyod siya, bisag-unsaw niya, gilansang na niya si Kristo dito sa cross, pero buhi emang gihapon. Apan kung masakitan na gani, Magbalatian o mamatay na gani ang mga anak sa Dios na hibaw sa si satanas, there is also a degree of pain in the heart of God for that. Now, kumana ang period sa persecution? Huwag ba yan na nagpasabot nga nawala na ang persecution? Pero ang having a persecution, kana yung church nga 100 to 313 AD. And remember, I was telling you, that's the persecution of the pagan Romans against the true believers arita karon sa ikatulong silyo ang itong nga kabayo. Unsa may kahulugan ni ini. Pagka 313 AD, 312 in particular, nawala na si Diocletian, ang emperor nga persecutor, ang nipuli si Constantine. Now, Constantine was a great leader. In fact, ang world history nagtawag ka niya, Constantine the Great. Grabe ka progressive sa iyahang empire, the Roman Empire. And when Roman Empire continued to progress, nakahuna-huna siya, I will expand this to Asia. I-expand niya. So naabot siya sa Turkey, na-conquer niya ang Turkey, o nag siya, gawas nga na kapital diri sa Rome, maghimo po siya branch capital sa Constantinople. Turkey na na. Kanang Constantinople, the other capital of Rome is now the present Istanbul. Muna, kay Muslim territory naman na muna. Constantinople na panahon ni eh, uh, Konstantin. Constantine. Pero niya, interesting ay tabo panahon ni eh, Constantine. Nganong nahimong itom ang kabayo. Kay pagkaabot yun ni Konstantin, nakita niya nga grabe ang pinatyanay sa iyang predecessor sa mga Christians. Apan luyo sa persecution of the Christians, nagsamot man hinuon silang kadaghan. I mean, ang Christians. Sugitawag ni Konstantin ang iyang advisers. Sa may buhato na to, ingon ang advisers, Senior Hari, dili maayo og patay nga patay nga patay lang yun kay may eksperyensya naman tas pinatay, pinatiyanay sa mga Christian sulod sa ka katuig, ni samot man noon sila kadaghan, tinood tong giingon sa usa ka persecuted Christian, nga sa dihang gilungguan siya ulo, misulti sa siya mga sundalo. Ingon siya pagsulti, pasultiha sa koninyo Gipasulti. Ingon siya, abi ninyo, damor inyong pamatyon ang Kristiyano, damor na sila mudaghan. Kay every time, mo tulo sa yuta ang dugo sa kristyano, mura nagtanom og binhi, kay ang dugo sa kristyano, binhi, moturok. Kinuod mong isan mga eksod. The more Christians were persecuted, the more in number they grew. And so pag-abot ni Constantine, ang utana siya, so what shall we do? Ingon sa iyong advisers, change strategy. I say, change strategy. Di na nato pamatyon citizens na sa atong empire. Unsa man, ato na lang akumudahon, ato na lang higalaon, ato na lang amigohon. Sige, maghimot ang pamaagi. Business partnership o ang usag yun, sa successful kaayo nga paagi sa ilang pagpugong, wa na ipinatsanay, dili magsinabtanay na lang. Dwilling together na lang. Pagans and Christians mao ang pagmininyo ay sa ilang mga batanon. The Roman pagans married the Christian converts. The Christian converts married the Roman pagans. Wow! Maayosan! Nahibaw ba yung mag-unsay mahitabo sa pamilya nga dili parihag pagtuo? O gusto silang mutun, hay, na, hay gina sila. O diha mo apply ang ginganlan natog, Kay mato pa diri, kung mag-inflict lang tag persecution mo so sa may atong buhaton, we will introduce compromise. On sa may compromise. Compromise gani, dili kumplito imo gusto matuman, di po kumplito ako gusto matuman. Kay kung ako ray matuman, mag-away man ta, kay gusto man po ang imo po matuman. Ang buhato na to, ambit ko sa imo, ambit ka sa ako. Muna meaning sa religious compromise. mo o gamay ang Christian sa ila, mugibwi po gamay ang pagan sa ila. How did, how did Constantine do that? Well, one of the most important thing that he did is, iyang giingon, all religious gatherings will only have to be done in the Christian temples wala na tong mga prosesyon nga magluhod-luhod sa mga dibulto sa daplin sa mga karsada. Gi-eliminate na to. Ang religious literal adto na himuon sa Christian temples but ang gatherings tanan sa adlaw sa ting simba sa mga pagano. Did you get that? Religious compromise. Gamay imo, gamay amo. Dili imo tanan, dili pod ako tanan. Kadi ta magkasinabot. Ambit lang ta aron magkasinabot. Ang mga magtiayon mo nang ma-imagine ninyo gikan sa panahon ni Konstantin, nagsugod og kaminyo. Minyo. Ang Kristiyanismo og paganismo. Niambit ang Kristiyano og mga pagtulon an gikas pagano, niambit pud ang pagano og pagtulon an gikan sa Kristiyano. Ato kunong basahon ang pipila nga nahitabo. Satan's in strategy. Adapt pagan practices in Christian churches. Monay na naitabo. Now, his master strategy bring pagan practices into the church. What are some of this? Paminawa ha? Ang kadako sa si Ang white horse was the pure doctrine and teachings of Christ. Not mixed with anything else. Munang white siya. Opposite kaayo ang black horse kay naa pa ang Christianity pero nasimbuga na ang iyang practice sa pagan practices. Okay, tanawa na to na. The Black Horse period represents the period of the history of the church from 313 to 538. Muna'y giingon nga, ang pagtulon ang kristyano na compromise na. Naabayay tag na si Pablo anak magexon sa wa pa si Pablo mamatay na niya sa buhat kapitulo 20 by the way Paul was not only an apostle he was also a prophet that's why he has 15 books in the new testament because he was a prophet usa sa iyang propesya, kining nasuwat sa buhat 20 matod pa niya ako na hibalo nga sa pa, makagika naga ako ang iyang kaugalingon ang apostol sa pa, inig kamatay na nako, girepresentar niya ang iyang kaugalingon sa iyang fellow apostles. Inig kawala na namo, mugi na iyang meaning. makagikan na ako, sudlon kamug mabangis nga mga lubo nga dili maluoy sa panon. Remember the other night I told you, Paul was beheaded by Emperor Nero 64 AD. Ingon pa niya, pagwa nami, dunay mahitabo sa church number one, sudlon kamo og mabangis nga mga lubo nga dili maluoy sa panon natuman the persecutive power of the pagan empire Gisod sila lubo dili maluoy sa panon e Hebaon na moglobo. lubo mukao nagtao mo na sa mga leon dito sa Colosseum gipang persecute gipang tubong sa mga liyon ang mga kristiyano nga dili mo surrender Persecution ang meaning ana apan may second part ang propesya ni Pablo matod pa niya ogikan ragayod kaninyo meaning from within the church from among the believers adunay managpanindog nga mga tao nga magasutig mga binalitad aron sa pagpamira sa mga tinunan an ngadto kanila duha ang gitagna ni Pablo ingon e pa niya wa na kaming mga apostol kaming mga magwawali nga gikan sa kaputli sa doktrina ni Kristo. pagtalikod namo number 1 sudlon mo og lubo nga di panon persecution ikaduha gikan sa taliwala ninyo sa ato pa from within the christian church may mga magtutudlo nga mamutho nga manultig butang nga dili na mao gitudlo ni Kristo. unya daghan ang musunod nila. Ang sa ito'y giingon niya, managpanindog ang mga tao nga magsutig mga binalit aron sa pagpamira sa mga tinunan ngad to kanila. And that's exactly what happened with the Black Horse era. 3.13 to 5.38 They would speak perverse or crooked things. There would be compromises which would creep into the Christian church. The church would become large. It wouldn't. It would become powerful. Nag-anam kadako ang simbahan. Muna akong giingon sa inyo. Halos tanan nga populated areas. Doon na na'y ginganlag the Christian church in. Ha? The Christian church in Antioch the Christian Church in Colossae, the Christian Church in Jerusalem, the Christian Church in Corinth, the Christian Church in Philippi, the Christian Church in uh, Caesarea, the Christian Church in Alexandria. This is Egypt. All those have a church leader which they call a Episcopos, Bishop. Ada o sa Now, ang nakapurki kayang ang uban ini sa diyang magmeeting na sila as you can see there na ay gipang introduce kay matud pas uban bisan si Constantine unsaon ta man eh nga di man sila parehag pagtulunan sayon ang suggestion sa iyang officers may mga feast kita nga dili na nato ipahunong sa mga Christian butangan la nato Christian nga ngalan ha pista nila Apan Christian lang. Let me show you a few. Sa Daniel 8.12, may gisulti po si Daniel. Yung siya, O gihulog ngadto sa si yuta ang kamatuuran, ug kini nagtuman sa iyang gikahimutan, og miuswag. Gihulog sa yuta gani. Sa to pa, Ang purity of the Christian doctrine, Gilubong sa, sa makadiyot, Ang niturok, Ang dili na pure, Paminawaran ng ipang Nga pipila ka, Quotation. development of christian doctrine page 372 we are told by eusebius that constantine eusebius is a jewish historian of the second century a third century we are told by eusebius that constantine in order to recommend the new religion to the heathen transferred into it the outward ornaments to which they had been accustomed in their own satopa mai na sana ampagano na man sila kristyano, gidili naman ni eh, Constantine ang simba sa mga daplis dalan, ang pagluhod sa mga dibulto, ipabalhin man ang simba dito sa kristohanong simbahan. Apan, kristohanong simbahan, pero adlaw sa pagano. Hinomdomin ninyo. Ang paganong Roma, nagsimba sila lain-laing planeta kada adlaw sa simana kada adlaw simana. Mao Sa unang adlaw simana, mao gina ang pinakaimportante sa ila, gisimba nila ang matud pinla pinakalabaw sa tanang Dios, the sun god. So they worship the sun on the first day of the week. Munang ang atong unang adlaw sa simana ron, gingala na siya Sunday, gika na sa Roman name, the day to worship the sun, Sun's day. Na ang ikaduhang adlaw, ang gisimba sa mga Romano, ang ilang giisip nga asawa sa adlaw, ang buwan. Munang gingala na siya, lones, Luna, buwan, lunar, lunar eclipse, sa Buwan kana Monday, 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 Monday. Ang ikatulong adlaw, ang ilang gisimba ang Mars. Muna ang Martis. Iksunay mo pag una-una, nga sulagma, sulagma, man ang kapastor. These are written in Encyclopedia of religion. Ang ikaupat nga adlaw, gisimba nilang Mercury. Munang Merkulis. Pagka Huibis, gisimba nilang Jupiter. Dies Hoves. The day for Jupiter. Pagka ikaunom ka adlaw, gisimba nila ang Venus. Dies Veneris, Day for Venus. O ang ikapito ka adlaw, gisimba nila ang Saturn. Saturn's Day. Munang sa atong kalendaryo, ugbasahon ninyo ang encyclopedia nga naghisgot sa kalendar, nag-ingon ang encyclopedia. The week as it appears in our calendar today is a hybrid institution. Sa may miling hybrid, duhay ginikanan, mistiso na, hybrid na. The first seven days of the week nga maintain gina is from the biblical creation week of Genesis 1. Muna wag yun na mausap. Seven days, regular like ang week, sukan. So wag like mahimong eight days, wag like mahimong six days, wag like mahimong ten days. Doon ay attempt ang French later sa during the French Revolution. But uh, it ended very short time only. Gihimo nilang ten days ang one week. Tulura kasi mana ang usakabuan. But it ended very abruptly. But ang week nga ten, uh, seven days, gikan ka na sa biblical creation week sa Genesis 1. Muna primerong ES atong kalendaryo. But, the nomenclature, ibawa mo ko sa nomenclature, the name of the days of the week, ang pagbutang og ngalan, is from the Roman pagan planetary week of the time of Julius. Roman pagan planetary week. Ngano'ng Roman pagan planetary week man? Because they worship one planet each day of the week the sun, the moon, Mars, Mercury, Jupiter, Venus, and finally Saturn. So, ingon na na ang nahimong kalendaryo na to. Now, apil na sa ni-introduce sa Kristyanismo panahon ni Constantino. Tanawara ninyo ning tawa bantugan kini nga tao. This is Constantine the Great, the pagan Roman Emperor. Emperor reunited the church after he became a Christian. By the way, ang kaagi po sa iyang Christianity ini, Tuluki Bonsab, I told you a while ago, he has already a very progressive capital in Rome, but he thought he will extend his empire in Asia, and so he built another capital in Turkey, Constantinople, munay old name sa Istanbul. Pagka-build niya sa Constantinople, mas giganahan man siya dito. Kay lami man po ang lugar, lami po ang klima, mas abunda po dito. So, more or less, ang iyang time, dito na sa Constantinople, kay gawas nga iyang gidevelop, develop na po daan ang Roma. Ang iyang igagaw ekstansa, ang general si Maxentius, nabilin sa Roma, na ingon pagsuti, he has already Constantinople, Rome will be mine. Naabot na sa daunggan ni Constantine. Ilogon, ni Maxentius ang Rome kay naa ka namang kunoy Constantinople. Ingon siya, Councilors, on sa ibuhaton ta, Rome is mine, Constantinople is mine, because Rome and Turkey is part of the Byzantine Empire. Roman Empire. Ingon ang mga tao sa Emperor Constantine, unless you will get the sympathy of the growing number of Christians to your side, you cannot win this war. General, si Maxentius, General Mampunis Constantine, pulos man ni sila may kaman, apan magtigi ang ilang kuman, padaghanay tao, apan ingon ang iyang mga advisers, kuwa ang simpatiya sa nagtubo, nga ginaghanon sa Kristohanon. Kung makuha ni mo, may puruhan mo daog ka. And by the way, mauna ang sinugdanan ang nangalan nga Crusaders of the Cross. Dili kana kang Richard the Lionheart o kang Charles V sa England. kana lang nilag Crusaders of the Cross, Soldiers of the Cross. Kana bitong, naaman nga kaagi sa atong history. The Soldiers of the Cross were used by King Richard and Charles V to get Jerusalem back from Islam. Dili na na mao, oh, na adiha kaagi ni Robin Hood nagsugod. Kana nga mga characters ang uban anak legendary na, but they actually existed. They were soldiers of the cross, they were crusaders. Apan ang crusaders na hitabo ingon ini. May tipik sa kasaysayan nga nagsulti nga usa ka nangitag paagi si Constantine makuha niyang simpatiya busa usa ka adlaw, mi anunsyo siya nga ipatawag ang mga tao sa imperyo. Dito ni Constantinople. Ingon pa niya, I dreamed a dream last night and I saw a lightning crossing heaven. Ksk, ksk, ni ikis sa langit ang kilat. Sa pa, ni cross ang kilat. Ug pagkahuman, ug ikis sa langit sa kilat, ni ik nak punya ang kilat nga marka mura ni ang many many tiko ni bilshasar dito nga nakita ang gisuwas kamot sa wall of the kingdom of babylon pero kini langit lang matumpa ni konstantin gawas sa cross na apod ang inscription in hoc signo vences latin nga pinulungan nga ang hubad pinaagi ni ini nga timaan makadaog ka sa gubat. Kuya, sulti niya ana, ingon siya, the winning of the war, the possibility of retaining one Rome is by the sign of the cross. So he organized the soldiers, the crusaders of the cross. The soldiers of the cross. The original crusaders of the cross were not the soldiers of Charles V, and Richard the Lionheart of England. They were the soldiers of Rome during the time of Constantine. So they went and had a war. Og din nila ang mga sundalo ni Maxentius nga matud pa ang suba sa Danube nagbaha nga puwa na kaayo sa dugo sa mga taong nangamatay mga sundalo apan before nakahawas ang ilang mga kabayo, misinggit si Constantine. Now from henceforth, you plunge yourself into the water because you are now baptized Christians. The empire of Rome is now the empire of the cross. Wow! The empire of the cross. Now, tagaan tamo og importante kayo, significant kayo nga kahulugan ni Ana. The real Christianity of Rome that was spread around the world was a Christianity not by virtue of evangelical conversion. Samas, gihay mo na Ang mga tao na nga kabig, na nga usab, kay nakasabot sa walis ibanghilyo. No. Rome became the empire of the cross by imperial proclamation. Did you get that? Pinaagi sa proklamasyon sa imperador na himo ang Roma, Imperio sa Cross, Empire of the Cross by Imperial Proclamation, and that religion of the Cross was the religion that was spread in the world years later, including the Philippines. Huh? Hindi dumi Part dumibaya partibaya sa Roman Empire ang Spain o ang Portugal katong Ten Kingdoms. Part baya sa Roman Empire ang Great Britain or England and Germany and France and Italy and Switzerland. Muna ang Ten Kingdoms sa Western Europe nga mao ang sa Roman Empire including North Africa. O kana nga mga tao, o kana nga mga nasod, mo na'y nagda sa Kristyanismo sa lain-laing bahin sa kalibutan. So ang miabot diri sa ato ang Empire of the Cross. Kay Spaniards ba to, o Portuguese? Si Magellan, si Legaspi, si Villalobos. Bisan ang nakapakristyanay sa Amerika. Although sa si Amerigos bispo si unang nakaabot dito apan si ang nakadiscover yun si Christopher Columbus man pero gingalan ang Amerika dili Columbus or Columbirica. Dili ginganlan gikan kang Emerigus Vespucci si, ang unang nakadiskubre nga European sa American Islands dili si Christopher Columbus si Amerigos Bispose, si, di ako anangalan nga Amerika. Munay ipagka-Christianize sa kalibutan, apil ang Pilipinas. At the height of this religion, Christianity of the cross, empire of the cross, it was spread around the world. And by the way, kanang word nga kanang ngalan nga Roman Catholic Church ang iya yung tinuod kahulugan niya na mauni Kristyanismo gikan sa imperyo sa Roma milukop sa kalibutan The word Catholic means universal The word church is used not by any other religions except Christianity Dili man na church sa Muslim Dili man na church sa, sa Indian o sa Buddhist ang nagamit anang pulong nga church Christians ragyon, So, ug mogamit ganita anang term nga Roman Catholic Church. Tagsa-tagsahan ninyo ang ngalan. Roman Imperius Roma, Catholic Universal, Melukops kalibutan, Church Christian. So, ang kahulugan gyud anang pulong Roman Catholic Church is this. The Christianity emanating from the empire of the cross which was Roman Empire and what's is spread around the world. That includes us, Philippines. Katulukibon na ini kasaysayan nga giportray sa seven seals mga eksonoy. Na-appeal man di tadiha sa description. Now, nga ito man eh, naya Salvation to Christ was replaced by the requirement of the church. Ang kaluwasan sumalas Biblia ang pagtuo man kang Kristo, ang pagdawat kaniya sa virtue sa iyang pagkamatay dito sa Kalbaryo sa krus Gipulihan sa si church. Maluwas ka kung himuon ni mo ni mo ni mo na. makasala ka, wala naman tuod halad-halad, apan musugilon ka sa si imong sala, unya mangutana ka, unsa may buhaton ako, Father, mo ingon ang Father nga, hala, mga G, kag 200, kabirhin Maria, og manga kapod og 300 ka mitoo ako og 500 ka amahanamo... mahuman imo na pahibaw ako dire... mahuman na sa ihap jud tag 50 manang lingin-lingin sa rosario diba ihap na our father who art in heaven hallowed be thy name one our father who art in heaven hallowed be thy name two our father who art in heaven hallowed be thy name three pakaw man sa 300 ka mo may require og ang mitoo ako ...hail mary full of grace uno Hail Mary full of grace dos. Mahuman na sa dosintos nga girequire sa imo o ang mito ako. Mahuman na ni mo balik. Ing na pare father na humana. na. mo declare ang pare, I absolve thee. Ako nang giabsuelto ang tanan ni mong kaso. Muna ikapasailuhan. Dili na ang amahan. Salamat nga imong gipadala ang imong anak nga sigihinong Yesus Hesus nga nagula sa iyang dugo sa iyang ngalan ako nagaduol kanimo karon nga ayog pasaylo di na it was substituted by the requirements of the church did you get that and it's true until now it's that way Ephesians 2 verse 8 kay tungod sa grasya kamo nangaluwas pinaagis ag pagtuo o dili sa inyong kaugalingong kay Moan kini hatag sa Dios unsay gisulti sa Daniel City 25 og siya mosulti ang ni nga nag-usab sa dagkong pulong batok sa lang dun magpaluyas mga balaan sa lang dun uyamot maghuna-huna pag-usab sa mga panahon giusabay ba ang panahon ang sabado giusab og domingo kay ang unang sandilo ang gideclare ni Constantine. March 7, 321 A.D. Ang uban ninyo nakadungog na tingalian ang kanta. Pitsa City sa Marso, 321, si Giusab ni Konstantino, adlaw sa pagtuo. Nakabati na wala ng kumpuso-kumpuso sa atong kaigsuunan? Ah, it happened and it's recorded in history. The first official Sunday law prohibiting people in going to church on Saturday, but rather observing and leaving all their businesses on Sunday, but to be gathered together on Sunday, was the command of Constantine, March 7, 321. It's in the books. Wow. Apan, ang giusabas gino'o? wala. Nga ang gino'o nag-ingon sa Ezekiel 20, Versikulo 4 5, alang kanimo dili ka magbuhat og usa ka larawan nga linilok bisan sa dagway sa bisan unsang butang nga naa sa itaas sa langit apan ang ang Kristiyanismo ni the empire of the cross Ayaw na lang nang daplis dalan ayaw na ang lu luhod mo prosesyon diha didto na na sa Kristo anong pagtimplo Muna'y sinugdanan mga igsuon nga ni sud ang mga larawan sa kristuanong templo. Kung ma-imagine ninyo ang kabataan anang mistiso nga anak, amahan pagano inahan kristyano apa nagsimba sa templo sa kristyano sa adlaw ang igsisimba sa pagano ang ilang natubuan simbahan nga daghag di bulto mo na sa ato diri Pilipinas dili man amo igisultis biblia ang di naman na mao ang putli gikan kang Kristo. Ang nasimbuga naman na sa paganismo gikan sa itong nga kabayo. Wow! Kung sa pag-iingon di ha? Ugmuad tumurun sa Roma, kanang St. Peter's Basilica, kinadak ang simbahan sa Katoliko, muna ang sintrugyon sa panggubirno sa Batikan. Kinadak an. kinamahalan sab, kay apil sa pagtukod anang simbahana ang mga gibayad sa mga Kristiyano nganing palit og kapasayluhan gikan sa simbahan nga gingalag indulhensya ug muadto mo diha anang lugar ra karon makaplagan ninyo ning usa ka dibulto Gingal ni nilag San Pedro pero sultihan tamo, mo wa pay Pedro naa na dibulto dibultoha dako na ni kaayo didto paspagano pa ang Roma kay apil kini sa ilang gisimba sa adlaw Huwebes ang god kini nga si Jupiter Jupiter kana nga god dili na si Peter si Jupiter na tan ra ninyo nang naang halo sa ang ulo adlaw bisan si Jupiter nagtahol sa adlaw adlaw na na halos sa ang ulo but ilan na man akong giingon sa inyo sampu lang ni sa mga gikas pagano gibalhin sa Kristiyano mga pista mga kanang mga anting-anting wala man sa wala man sa Bible nga kung kuan ka kung kung, kung tumutuo ka sa Dios imong likiton ang teksto tuhogon imong dagom isod nimo sa botelya nga nailana unya ipaghid nimo sa imong kamot aron nga inig panahon sa gubat dili ka na madutlan kublan kana na pinaagi lamang sa pag-orasyon rumukotum abla param birim-birim ah Wa man na, nga nung naa naman na kristyano ron, gisur na kay ang mga Romano, grabe ka to tuo sa mga anting-anting. Amulets and talismans, that's part of Roman tradition. Nisur sa kristyanismo, muna karon gis gihimo lang mo no? versikulo sa salmo. Isur sa butilya, nga ang Tiksto, gihumol sa papel ang salmo si Nubinta, gihumol sa papel, gituhog og dagom, isod sa butilya, unyag, mo nakasgubat, na ipaghidla na, yaw-yawa ang pulong latin sa salmo Nubinta, abla param rumukutum sukum birim-birim. <laughs> huh, makalilisang mga egsoon. Grabe ang gibuhat sa kristyanismo ni ining panahona. Maghuna-huna sa siya sa panahon sa pag-usab sa kasuguan na hibaw mo siya nag-usab. The Roman Church version of the Ten Commandments is different from God's version written on the tables of stone in Exodus 20. Nawala na ang thou shalt have no ad, and nawala na ang thou shalt not make unto the in graven image ng commandment number 2. Anong giwala? Tungod kay silang required nga magsimbag yun nga na makita di bulto. Wado na ang sugoa. Munang pag-abot sa TV, mismo din sa Pilipinas, nga Kristohanon kayong dako, ang ginga nila sa seventh commandment na thou shalt not commit adultery, ikaanim na utos na. Ha? Nakitaan ninyo sa TV? Nga nung na ikaanim na utos nga, ang ikaanim na utos, thou shalt not kill man kay ang ika utso ang ika pito nga sugo nga thou shalt not commit adultery mao na may gihimong ika anim giusab ang kasuguan giusab po ang kapanahonan kay naa ang sabat day pero dili na ang adlaw ang ika pito ang una ng adlaw oh the roman church and the roman state united to make christianity more acceptable to the world Basaran libro nga Apostolic Creed book 7 sections to Our Lord Almighty thou hast created the world by Jesus Christ and hath appointed the Sabbath in memory thereof apa no ang gihimo oh sa biblia gipanalanginan sa dios ang adlaw ikapito, gipahulayan niya gibalaan niya ug iyatang gipahinumduman apa no gihimo during the age of compromise the pagans day of the sun first day of the week replaced The Bible Sabbath. History of the Eastern Church, page 184. The retention of the old pagan name, DS Sules, Adlaus Adlaus, for Sunday, is in a great measure owing to the union of pagan and Christian sentiment, with which the first day of the week was recommended by Constantine to his subjects, pagan and Christian alike, as. The venerable deus solace. Venerable day of the sun. Satan's master strategy was to influence powerful church leaders to unite with powerful state leaders in the black horse period. Now, unsa may kahulogan pastor anang timbangan sanag sakai sa itong nakabayokang itong maka kabayo dei ang ato nang nasabtan karon is the era of religious compromise. O ang meaning sa religious compromise, gamay imo ambit ko, gamay ako ambit ka. Ano religious compromise? Unsa may meaning, anak pastor, kanang timbangan nga naa sa kamot, sa nagsakay. That's the beginning of the time of commercialization of religious services and activities. Commercialization gani, tanan may bayad na. Matay ka, bayad ka. Kasal ka, bayad ka. Bunyag ka, bayad ka. Wala na di bayaran. Magpaampo ka, siyam ka, ka, bayad. Commercialization of religious services. Pasanguntan niya. Doctrinal Catechism 174. Question. Have you any other way of proving that the church has power to institute festivals and precepts? Answer. had she not such power she could not have done that in which all modern religionists agree with her she could not have substituted the observance of sunday first day of the week for the observance of saturday the seventh day a change for which there is no scriptural authority ila libro dili gikan sa biblia kundi gipasigdahan sa iglesia. ako mong kanang dinhibitaw sa ato sa ula ni amanta sa matawag tag sa hierarchy pa ni amantas ubos ni atas ultimo kita diri mag-away-away ta mag -dibati, dibati ta Domingo Sabado Domingo Sabado Domingo Sabado away ta sa atong leadership wala na nang away situl naman na nga argument kung sabot na ko anang situl everybody knows what happened The church recognized nga dili gyud gikan sa Biblia ang Sunday, ang pagsimba sa Sunday dili. Ang gikan sa Biblia ang panagtigom sa mga anak sa Dios sa Sabado. Apan gi lang sa church ang Sunday. Unya kay gidawat man sa tanang relihiyon lakip ang dili Katoliko, sa ato pa gidawat nila ang pagka-authority sa church. Kay man gimantayan? ang gipaila sa church. Nga adlaw. Nga ang sa Bible, Sabbath man. Ah, mo sa kaiksona. Dito na magsugod mga kaiksona. Now, ato sa nang ang <laughs> itong nga kabayo, kaya nasabtan ta naman ang na kahulugan, is the era of religious compromise. Arita sa ikaupat nga kabayo, uy, pag-abli sa ikaupat nga silyo kong timre, ang nakit anihuan huwan, tigujug, ah, luspad nga kabayo. Unya ang nagsakay, kalabira nga nagdag sanggut Pastor sa comics ra man na nato mabasahan pastor si kamatayan mana naam na comics si kamatayan guligun. no na anak sa biblia gisuwat la na sa mga writer sa comics gikan sa ilang nabasahan sa biblia because that's the picture of death unsa man nga nung luspad naman, ah, pinadayag sa is, versikulo, 8. Og nakita kong tanawang o sa kamaluspad ng kabayo, ang nagkabayo ni Nigingalag kamatayon, ang hadis, meaning lubnganan, nagsunod kaniya o kini sila gihatagan og kagahom aron ilang dagun ang ikaupat ka bahin sa yuta sa pagpamatay pinaagi sa espada og sa gutom og sa kamatay og pinaagi sa mapintas nga mga mananap sa yuta now bantay ang era of persecution ang red horse but that persecution was persecution of roman pagans against the christians nagpadayon ang persecution. Oy, wa mawala na Apan this time, ang nagpersecute na ang church na. Kinsa may gi sa church? Ang wala mo pa ilalom sa church. Do you get that? Tingali mo ingon mo pastor na abanas libro, na abanas Bible atong basahon. Church History Christian, uh, Church History Sin 2. Church History Century 2, Chapter 2, Section 7. Christianity became established religion in the Roman Empire and took the place of paganism. Christianity as is existed in the Dark Ages might be termed baptized paganism. Unsa may but ana, ang paganismo, parehagod ni Constantino, wa man sila mabotismo higyod human ang gubat sa napildi ng Lilas Maxincius sa nagdagan pa ang ilang mga kabayo dito sa ha, sa suba sa Danube, misinggit na ang Emperor Rusokan karon Humol na lamustubig, tubig, nabunyagan na mo, kaya ang imperyo, imperyo na sa krus. Wow. Christianity by imperial proclamation, not by virtue of evangelistic conversion. Luspad nga kabayo. Nganong luspad? Kay patay ang pagtuo. Na ay kristyano, sa kalibutan ang kristyanismo apan kristyanismo nga wa Bible. Kristyanismo na nga dili na ebanghelyo. Kristyanismo na nga usara ka pinulungan ang milukop sa kalibutan monang nang naabot sa Pilipinas, wa kasabot ang mga tao nga gipamonyagan sila. Kay si Father Valderrama ang nagbautismo sa primerong 800 Kristiyano diha sa isla sa Humunhon uban ni Datu humabon og sa iyang asawa. Ang chaplain sa ekspedisyon ni Magellan si Father Valderrama nagbautismo sa first baptism in the Philippines April 14, 1521. Less than a month gikan sa pangdunggo nila sa Limasawa Island. Maoy pagbautismo. Kay nahuman ang ilang wali, kay nangakabig na ang mga tao. No! Kay dili kasukol sa gubat si Humunhon. Unya, nadapod siya sa mga gasa kay gani si Mrs. Hum humabon. Mrs. Humabon, gitagaan man, o guwapo kaayo, nga santo ninyo, nga maayo kaayo, o bisti, unya, maoning nadawat niya. The first baptism in the Philippines took place in April 14, 1521. A little over 500 years ago. 501 years na. Karun. Ana ang atong kristyano. Apang tanawa ha? Inong dumi. Hapita mag 400 anyos ilawom sa kamot sa mga katsila. Gingan lang the only Christian country in the Orient the pearl of the Orient Seas. Pilipinas na. Apan ako mong sultihan, nangamatay na lang atong mga tiguang, wagani sila kahibaw sa hinisis uno-uno sa sinogdan gibuhat sa Dios ang langit ug ang yuta. Wagani sila kahibaw pinakamubo nga atiksto sa Bible, John 11.35, Jesus with. Nga naman, wa sila nahibawaan sa Bible, Kristiyano ilangalan. The only Christian country in the Orient, but they were not taught of the Bible. They were conquered and colonized. They were not converted. Abi niyo og basahon yun niyo kuti ang kaagi sa alliance ni dato humabon og ni Magellan. Dili tungod kay nangakabig sila kay attract sila kay maayo ang relihiyon, makausab og kinabuhi. Wala. Ang reason good was a political alliance between Magellan and Humabon because Humabon has another rival in the Sultanate of Cebu. Sila pula po. Dili niya mada, sila pula po. O mag-inis pa dahay, mag basay lang sila, magbinangkaway lang sila. Pag-abot sa mga katsila, nakakita siya sa mga kanyon, nakakita siya sa mga pusil, nakaingon siya, panahong kunani. What happened was a political alliance between Humabon and Magellan. And in that political alliance resulted the first Christian baptism in the Philippines. Tanawaran yung nahitabo. 800 ang nabautismuhan. Huma nakigubat, si Magellan na ang nagtik-charge, dili na sumabon. Anong siya pa man ang makisangka na may ilang kasabutan? Ha? Nagsabot na sila. Sugubat so, ang magtan, Magellan. Munang sa kanta pang yuyoy, singgit in majilan o gumader-mader. Iksoon, mga binutsyok na malana, pero we know what happened in history. Majilan was killed. And I want to tell you, if you read the rest of history, written by Father Figapita, passed on to Philippine historians, Gregorio Saidi, etc., ang nahitabo maong human sa gubat sa maktan, di inapildi si Majilan o namatay, buot ng manguli ang mga Spaniards balik sa Spain. Naghimo og party si Dato Humabon apan sa panahon sa party gihiluan sa iyang mga tao ang ubang sundalo na matay, ang mga katsila. Ang remainder sa nga bilin nga wa makainom sa hilo maoy nakauli sa Spain ug munay pag-record sa first circumnavigation of the world that has proven that the world is round ang primirong tuyok sa mga navigators sa kalibutan, ang grupo ni Majilan, ang remnant sa nahuman gipang hiluan, human sa ilang farewell party. Muna mo ingon mo nga ang nangakabig, nangakabig? Wow, nakabig nangakabig, nga inom man to, ang ilang gipang inom, gipamutangan maghilo, nangamatay ang mga kasila, ang remainder nga nabilin. And remember, it took another 40 years Before Christianity came back to the Philippines through Roy Lopez de Legazpi. Pag sa Tubigun Buhol, nag blood kumpak oxidato sikatuna, ah, pag blood kumpak, inom sila, natokod ang mga old churches in the Philippines. One of them, Tubigun Buhol. Nawa kibali ang Kristyanismo human sa April to 1521 hangtod sa 1568 pagbalik ni Legaspi. Kawa may nabilin sa mga kinsa okay, may mudumala, wa may pare nga nabilin. In more than 40 years. Muna akong giingon ninyo. Kristiyano ba gyud ang nato sa Pilipinas? Pero luoy mang ginimpag ka Kristiyano ha. Na ang nagdas Kristiyanismo diri sa ato ang Imperius Roma, Spain and Portugal. Ikaduha, e nagda sila og Biblia, og ispada, dili kay Biblia og wali. Ispada, pusil, kanyon. So we are Christianized by colonization and conquest. That's the history of our Christianity in the Philippines. O saraman ka Pilipino ako naibawa na ay naibawang ang teksto sa panahon sa mga Katsila. Si Rizal Kay si Rizal, dito siya maedukar sa gawa sa nasod. Kasulti siya katursi ka pinulungan. O kasabot siya Latin. O nakabasa siya sa Lucas Kapitulo 24. ni nitagbo si Maria, ngingad to unya pagsuwat ni Rizal sa iyahang dua kanubila ang usan niya ka kalabot gyud sa insurreksyon il pilibustirismo apa nang ikadehan niya ka iyang gisuwat gikan sa teksto sa Lucas 24 ayaw sa kog hikapa no limit ang touch me not kinsa man ang pulong kang Ginoong Hesus paingon kang kinsa kang Maria Magdalena sa dihang miduaw siya unya wa dito ang lubong nga ilang gidihog unta sa pahumot ni Anang Birni sa hapon, Unya nanguli man sila sumala sa Lucas 23 kay adlaw sa Sabado naman manimba mang sila pagka Domingo sayo ni Adtos Maria apan ang nakita niya ang pinilo naman lang ang mga lino na ingon siya hay nakato pagka naamay tao sa giligid ng bato ingon siya sir imo bang gitaguan ang akong magtutudlo tudlo ikog asa siya kay ako siya haplasan ining mga lana para siya ang gihaplas kani adto sa buhi pa si Jesus. Apan, pag-ingon gyud sa tingog Maria ay nanindog ang balhibos tingkoy ni Maria oy kay pirti man ka pamilyar sa bugnaw kay nga tingog ang tingog mantos Ginoo paghangad pa niya ang Ginoo man di ang giingnan sir hay man imo gihipos ang lubong sa akong agalon pag-ingon ni Jesus Maria ay tindog ang tingkoy sa iyang dunggan ang likod sa Pagtanaw niyang ginuuman, halugon yun niya dayon kay sama sa gibuhat sa iyang gi, gi Dihugan o glana ang tiil dito sa si balay ni Simon. Iyan na po doon hagkan ang tiil. Apan, sibog ang ginoo. One step backward. No limitang hiri. Touch me not. Ay sa kog hikapa kay pa adto for I have not yet ascended to my father. Mo nagihi mo ni Rizal. Arang-arang si Rizal. The Filipino who knows a verse in scripture because he read the Bible in Latin. But the rest of the Filipinos, kisama na nahibaw ang inyo sa inyong mga lolo nga nahibaw o sa Henesis 1-1. Wow, oy. 300 anyos ta nga Kristiyano, pero watay Biblia. Ngalan ang atong Kristiyano, ngalan. Huwag wasag ta makumbirtir na colonized You get that? So kay Kining akong pagrebel sa inyo ininga nga kasaysayan pareha ginis giingon ni eh, David ka ganina. Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. Kay ni ara man di ay sa simbolo sa four horses ang kasaysayan atong, ang anong ang atong Kristiyanismo karus Pilipinas layo naman kaayo sa Bible ni RDI. Gitugaanan di ita era of compromise. Apan ka ng pale horse ang persecution na sa Roman Church against the Christian believers. moingon mo nga, nakabago na pastor, mahitabo, bagod nga ang mga Kristiyano, so, uh, lutuson o Kristiyano, oh, nahitabo, Naabay teksto, ana, pastor. Na, ah. gusto mo mabasag teksto? Basahan ta mo. Ako mong tagaanahan, lukso na lang ko, ha? Okay. Pakitaan ta mo sa teksto, nga naay teksto nga nag-ingon. Nga maabot ang panahon, nga ang magalutos kaninyo. Ah, itong basahon, eh. Ayon naman itong teksto, ha, eh. We? Well, ugo, di na nato makaplagan diri eh, kay sa saag, saag na ko. Juan 16.2. Take note. Basahan na ninyo pag uli ninyo sa balay. Apan ka na nga tiksto nag-ingon. Sa pagkatinood, mag ako kaninyo. Mag-aabot ang panahon nga palagputo nila kamu sa mga sinaguga. Sa pagkatinood, ako mag-aingon kaninyo. Muabot ang panahon nga ang magapatay kaninyo. Maglutos kaninyo, magpatay kaninyo. Mga taong nagtuo nga ila kining gihimo sa paghimaya sa Ginoo. Ibaw mo unsa nahitabo sa panahon sa Dark Ages? Sa panahon sa Dark Ages, sa dihang ilang gipanglutos ang mga Kristiyano sama ni Jan Hus. Na. Jan Hus. Si Jan Hus o sa reformer. By the way, daan na siyang Katolik. Parehan ni Martin Luther, pare. Apan, giingnan niyang simbahan, Church. Roman Catholic Church, ha? Layo namang kayo sa Bible. Balik ta sa Bible, oy. Ingon ang church. Wa kay katungon mamando sa simbahan. Sunog siya. Gihikot sa kahoy. Ang nagduslit, gihumul sa ang krusipiho sa krudo or gasolina. Kung na may gasolina na itong panahon na ko kaibaw, basta nga flammable nga element, Dayong duslit, ug buto in taon ang mata ni Busyad ang tiyan na nga matay being persecuted burned at the stake. Kining tawa na. E mo gusto Pari nan dako. Pirtim ana. O sa sa pinaka bright nga pari sa kasaysayan sa katolisismo sa Germany. Apan sa iyang pagkapari, nadiskubrihan niya nga ang simbahan layo na kaayos Biblia lewa man lagi, Biblia, Latin man lagi. Sabi nimo Bisan Germany, Bisan France, Bisan England, Bisan Pilipinas. Ang simba, Dominus povescum, Sicula sicolorum. In nomine patriti Spiritus Sancti, Amen. Si Kalibutas, mga tao, kung saan pulunga, Latin man na. Sabi ninyo, kanos agitugot ang paggamit sa atong pinulungan? 1962, to 1965 human sa gitawag og Vatican Council II a major reform in the Catholic Church. Pagkakita nila nga, di naman kapugnan ang mga tao, manggawas mangyusgikan sa katolisismo, mugukod mangyud sa mga reliyon na naay Biblia, ingon ang katolisismo, ay na magpanggawas, atong gamiton ang Biblia diri. Hala, Hala, muna inyong gimingawan niya, eh, ah, sukad karon, Vatican Council II. 1962 to 1965. Sukad karon, tanang misa, tanang epistula, tanang ebanghelyo sa inyo nang pinulungan. Kung Tagalog mo Tagalog, kung Bisaya mo Bisaya, kung Ilonggo mo Ilonggo, kung Manobo mo Manobo, kung Waray mo Waray. Muna na simbahan karon. Kano sa ala na nagsugod? 1965. Ngano? Kay nakita nila nga ang mga tao mangita gyog relihiyon sa Biblia. Namiya ay na mong pamiya, oi, gamit ang Biblia at isulod. Kaya isuunan, so what I am describing to you had been prophesied by Paul. Inig pamiya na namo, una, sudlon kamo sa mga lubo nga dili malu maluoy sa panon. persecution. Ikaduha, gikan sa taliwala ninyo sa ato pa, from within the Christian Church, manlugwa ang mga magtutudlo, nga magsultig mga butang binalit ad matod pa ni Luther. O saramay ako, sa gipatawag siya sa diet o worms, kanang inquisition, bitaw hibaw mo kung sa inquisition, basahan ninyo ng pulong inquisition sa dictionary. Ang primerong meaning ni Ana, the process of asking question. kay mo na yun ng kaulugan, inquisition. Pero inyong basahon ang iyong religious nga meaning, inquisition was a religious court established by the Roman Catholic Church to determine who are the heretics and to decide whether the properties of heretics can be confiscated by the Church. Muna inquisition. Muna ang grabe nga persecution. Muna ang nagsunog sa kang John Hus. Muna ang nagsunog sa kang John Calvin. Muna ang nagsunog kang John Wycliffe, arang-arang ganit ni Sluter, kay Gipanalipdans ni Duke uh, Frederick Uh, diri sa uh, Germany. Gipanalip dan siya. Kay sunogo naman po doon ta, apan gitaguan siya dito sa Kastilyo sa napo Katuig na himo pong panalangin kay sa Napulo Katuig nga gitaguan si Father, ha? Father man kay pipari manginid Si Father Luther, iyang gihubad ang New Testament Bible ng Latin Vulgate ngadto sa German language sulod si na Pagbalik niya, sugod na ang ginalag like, the protestant movement which now exists until today, still the enemy of the church. Well, ang akong gi-present sa inyo karong gabi una, brief, but, nang hinaot ko mga iksoon, nga dili unta ninyo isipon, nga kini, poor information purposes only. No! apan simbolo ginis ka matuoran sa giingon ni Hari David. Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. Gida sa inyo sa Dios ang kahayag sa pagsabot sa iyang pulong. Aron mahibaw ta. Dili na tamo gamit anang pinulungan nga maumanay akong namatan, maunay akong pakamatyan. Kay dili po na reasonable nga pangatarungan kay kun ang atong namat an dili gyud mao ang kamatuoran nganong magpakamatay man ta diha ta sa kamatuoran gitawag ta sa Ginoo ang Ginoo nagtawag ninyo karon ingon ayaw na mo diha kay dili na mao ang naminyo na sa paganismo biya mo ari mo duyog mo nako kay nagingon si Ginoong Hesus sa Juan kapitulo 10 do ubang karniro nga wala sa sulod sa akong turil Taugun ko na sila. Unya sa Gis 27, City, nag siya, ang akong mga karniro, nakaila ka ako nakaila ka nila. Nga naman, kay sila nagapatalinghog sa akong tingog, ug magasunod ka na Kung karniro ka sa Diyos, magpadayon ka yung paminaw. Why? Makadili ni mo. Why silingan mo? Muingon ni mo nga. Ah, Tambung-tambung ka dia, matakdan ka gaya na madugay. ug matakdan ka na, di mong ni among mga nukos, di nakakaon among kuwabutan. Hala di ka, di nakakainom ni among bahal, di nakakainom ni tuba na mo. Madaga ni hulga, Dili kita karniro sa Diyos. Pero karniro gi ka sa Diyos, nag-ingon ang Diyos. ako mga karniro, nakailakan ako, ako nakailakan nila. Ano? Kay sila nagapatalinghog sa akong tingog, ug magasunod ka na ako. Kung karnirugi sa Diyos, bisag-asa pakang turila karon? ron. Kaya turil, ang ana-ana, turil manas Biblia, pero relihiyon ba yan? Pundok manas katawahan. Apa ingon ang Diyos? So 1 Jesus says, doon ako'y ubang karniro, wapasasood sa akong turil, tawagun rin ako sila, nga naman kay usara ang akong panon, kay usaraman ko ka magbalantay, tanawar na ng pinulungan as ginoo, wagi siya moingon nga, kay daghan magugug panon, Nya akong karniro itong nagkatag dito, dili. Daghan, usara iyang panon, daghan ang panon, pero usara iya. usaraman siya ka magbalantay, Unya, ang iyang ubang karniro nga tuwas ubang panon, tao go niya. Muna iyang prasis. Muna ang niya mo. Karniro mo sa Diyos. Kung di na mo padayog paminaw ugma, na makaila pong Diyos ninyo. Makaingon ma siya nga, ang akong karniro na kaila ka naku, kay magpatalingog sa akong tingog, huwag mo ingon na ka ng Pastor Gulpan pag abog mo na sa ito, arong na to atong karaan, dili. Tingog ni sa Diyos, nagtawag ninyo, kay suunan. So Kung naminaw gimun niya, unya iya gimong karniro, ingon siya, kaila sila na kaila po nila. Kay nagpatalingog sila sa akong tingog, ug magsunod sila ka na ako. Nining kagabhi on, ibilin ko kana nga una ninyo. kaninyo ampu ina ninyo rong gabi eh. ayaw mo undang sa pagtambong agdaha pa ninyo tong inyo mga silingan ngawak wa pa katambong kay basig karnero pud ito sila sa Dios nga makabati si antingog musunud musunod pud niya akong hangyoon ka atung atong iduko atong mga ulos pag ampo Amahan namo ang abalaan, gamahanan. Nahibalo kami nga kining kamatuoran among napatalinghugan karon murag bugat kini alang sa uban. Apan mauna ang kinaiyas kamatuoran. Bugat, sakit. Apan kamatuoran. Tabangi lang kining imong mga anak. Bisan silang naana naa na sa imong turil. Og ang imong mga karnirong wa pa sa sulod sa imong turil, apa nagapatalinghog sa imong tingog karon. nga ilho nila ikaw kay nakailaman ikaw kanila Padayuna na sila pagtawag aron sila musanong kanimo mosunod kanimo salamat panalangin ni kami nahibili namong tulo ka topics huibis gabi e birnis gabi e og sabado sa buntag among giampo sa ngalan ni Ginoong amen For our closing song, let us sing our theme song, Homesick for Heaven. nga mong pagpasalamat o pagdaig ka ni mo na tingog. Kainining among gibati, nga mong napatalinghugan ang imong bulawanong pagpahinomdom o sa kapaagi sa pagpahibalo sa mga panid sa kasaysayan sa milabay na kaagi sa imong iglesia. Nga naingon ini karon hangtod sa among kapanahonan karon nga nasabta namo kini pinaagis kahulugan sa mga propesiya giampo namo tultuli kami sa si imong dalan kay aron ang imong pulong mahimong tinuod nga lampara sa among mga tiil ug kahayag sa among mga dalan Naing tagnaas ka gabi mong giampo ang among mga ang imong mga anak nga dunay lain nga mga hinungdan ug mga lulans kinabuhi hatagi sila sa pagtagad sumala sa nahiangay sa pinasahi among gidala kanimo ang among pag-ampo alang sa imong usa ka alagad nga nagsaulog sa iyang kaadlawan karon. Si Pastor Brondo ang amahan ni Dr. Evans. Hinaut unta nga ikaw magpanalangin sa ang mga katuigan nga nahibilin kay gigamit nimo siya sulod sa kapinsa kapatan ka katuigan ingon nga imong alagad sa ministeryo o karon siya nagsaulog sa iyang kaadlawan. Agay siya o maay pang panlawas, dugang pang katuigan siyang kinabuhi. Nga ang iyahang pagministeryo wala mahunong sa diyang siya nag-retire dili. Nagapadayon kini, sa bisan unsang paagi nga imo sa gihapon siyang magamit. Panlangini sa dagiyang panimalay. Tungod kayang ang iyang kabataan, katagman sa lainlaing mga dapit, o naghimo sa ilang mga bahin sa imong buluhaton. Panlangini sab ang tanan nga, dunas ay sama nga mga hinungdan, ang uban ng mga celebrants ng Adlawa. O Lord, karon sa among panagbulag-bulag, hinaut unta ang kadagaya sa imong grasya, panalipod o panalangin, uban ka namo. Ang among tagsa-tagsa nga pamilya, mailalom sa kadagaya sa imong kaluoy og grasya sa ngalan og gahom ni Ginoong Sos. Amen. Please uh, be seated para sa gamay nga announcement among gipasalamatan ang atong mga kaigsoonan sa pag-share sa ato atong uh, Facebook sa atong, uh, o sa ato atong YouTube kaganiha miabot ta og 120 kapin ng nga uh, mga viewers salamat sa atong mga viewers nga nag-share sa Mindanao sa Manila o dinhi sa Visayas atong nga uh, hangyoon si Ma'am Tracy para sa answer and then by the way uh, ganiha ni Pastor Golfan three nights na lang, uh, three days na lang tana bilin. Uh, please don't be ashamed uh, to share our uh, Facebook. Kagabi nag-sulti uh, tagabi kung kinsa ang makadala o couple donay cash prize. Palihog ko kinsay nakadala karon o bisita gikan sa Nivil. Yes. Okay, asa imong dala ate? Okay, okay, very good. Uh, palihog ko og lista ini. Eh. Mami, kaya karo ada tangga rukas, si sister, pengalihan sis? Jerika? Jenika? Jessica, oke. Okay. Thank you, Jessica. Some more? Dini, uh, A. Lopez. Ya, kini ngaduh, Oke. Okay. Yes, apa? Oh, katong pelak pakan, Oke, tulo na, tulo na. Nakadala, apa? Upat? Oke. Okay. Taga, okay. uh, okay. kuda lopi? Kinisa pa? Kinisa pa? Yes? Okay. Kang Pastor Kem, sa Chinese, lima na. Okay? Wala na? So naatay lima ng mga kaigsunan ng atong tagaan o cash price as we promised kagabi with Dr. Jerry Aroganti. Okay? Human ini? please uh, pabilin mo kay mudawat mo sa inyo nga kaspas. Ato nga tag ka Ma'am Tracy, atong unahon Ma'am ang sa online, then last na to dinhi. Ah, okay, sige. May gabi sa tanan? May gabi. So dili jud ko sa pagpasalamat no sa mga nagpabilin og nagtambong sa ato ang uh, kada gabi nga pagtuon. So niining kagabion ako unahon ang nasa online oo ng question so again magkuha tag duha ka question sa health lecture ug magkuha sa tan ka question sa pagtuon ining kagabion karon nga atong fourth night okay so natay duha ka nahabilin nga mga kagabion hinaut unta mo tambong mo katong wala pa nakatambong so first question sa online atong andamon at love sa health lecture Nagingon si Dr. Uh, nagingon si Dr. Jason nga ang light daw aw, ang sun is a source of unsaman. A source of blank. Go! Again, katong viewers nato online in first question sa, sa duha ka question nato sa health lecture ni Dr. Jason unsa man or ang sun is a source of blank the sun is a source of blank he mentioned to ni Dr. Dr. Jason unsa man answer Nine nine answer energy. Yes. Very good. Sa tungpak kinsa man na Doc Love. Rosana. Rosana. Ilustrisimo. Rosana ilustrisimo. Palihu ko ghatag sa mga Gcash number kay ikaw ang ato ang nakadaog sa first question. Ihatag lang ang imo hang i-chat lang imo Gcash number and we will send you the cash gift. Next question. Nag-i-mention si Dr. Jason nga ang sunlight is actually uh, it can give you an improvement to your health. Nga nung ang sun makahatag man or ang sunlight makahatag mag-improvement sa imuhang health. Nga man, unsa ang rason nga nung ang sunlight improves your health. Go! sa mga nag-live ay nag-watch live nganong ang sunlight sa live question tubag chat your answers nganong ang sunlight will improve your Jessica health. Jessica Jessica Marie Haron improves sleep improves Sleep. Very good. Improve sleep. Atong palakpakan si Sister Jessica, no? Jessica Pastor? Okay. Ang sunlight can improve your health because it can improve your sleep. Okay. So, atong palakpakan ang nasa sa live na watch. Next question. Three questions for our lecture or atong pagtuon ni Kagabion. Na ay si Pastor ng mga simbolo, no? mga simbolo sa ato ang sugilanon sa atong iglesia. Now, question. Ihatag ang kininga mga simbolo pila manika ka simbolo o unsa ang mga uh, mga sign or unsa ni sa mga simbolo unsa nga mga matang or unsa nga mga animals ni sila okay again na ay gihatag si Pastor nga simbolo, okay? So pila man ni sila ka buok? Okay, just blot lang. Pila sila kabuok. Saan, saan, saan ba, ka buok? Ang gihatag nga simbolo ni Pastor Tanan from last night to this night. Pila sila Tanan Kasimbolo. simbolo? Okay na lang, pila? Pila. Pila Pila? Ah. pila. Four. pila. Four. Oh. Gabriel Arogante Mendoza Jr. <laughs> <laughs> Gabriel Arogante Mendoza Jr. Si Doc Gav, no? Four, four kasimbos ang gihatag ni Pastor from last night to this night. Mitch, Mitch, Mitch Castillo, okay. Mitch Castillo. Four, four shield. Oh, four seals. Okay. Four seals, which is, the exact answer is four seals, Pastor. So, si Mitch at ang tagaan. Okay. Okay, so Mitch, kindly send your GCash number. You are the winner for tonight's question, four seals. Next. <laughs> question. <laughs> sa ikatulong asimbolo, simbolo, unsa man ang kolor Saka third nga symbol, or third seal, unsa ang color sa kabayo. What is the color of the horse sa ikatulo nga simbolo? Si, doji, talanay. Di, oh, <laughs> okay. Again, the question is, unsa ang color sa ikatulo nga symbolo? Doji, live, live, black. Black isinstance answer na a storming sand to bugs Dot chick Dot Dot chick Do -chi. Do -chi. Pwede na itong mag post Sawang mga... Dot chick Dot chick Dot chick Dot chick Do -chi live Dot -chi live Dot chick live Dot live Okay Dot live I hope I pronounced your name na sakto ikaw na kadawag sa atong second question, Paliw, kung hatag sa imong Gcash number we will transfer your cash gift. Okay? Next. Next question. Unsa man ang unang adlaw sa semana? Kani sa na kayo sa nagtanaw nato live. Unsa ang unang adlaw sa semana? What day? Sa so first day of the week. Si Villa Hermosa Kenneth. Oh, Sunday. Kenneth, Sunday. Sunday is the first day of the week. Villa Hermosa Kenneth, you yes. are the winner for the last question. Sa ato ang pagtuon ni kagabion. The first day of the week is Sunday. Sunday. Okay, thank you so much. So, mabalhin nata dinhi din sa ato ang mga igsoon na nasa sulod sa church. Okay. Andaw na ba mo? Andam na ba? Be, taga A. Lopez. Be, palihog ko. Wave sa inyong makamuti ha. Wow. Sige. Tagan salamat sa pagtambong. Taga Neville. Daghan ang taga karon pastor. Ako na observe. Daghan sila kay nadala. Ang taga Guadalupe. Ah, okay. Mayong gabi eh. Sige, ato ni silang tagaan og time karon. Okay. Unang question sa health. Unsa man ang unang gibuhat sa Ginoo, di ba? There are seven na gibuhat ng Ginoo. Unsa man ang pinakauna? Unsa ang pinakauna? Palihog ko hatag sa imong pangalan. Michelle. Sister, ha? Huh? The lights. Ha? Huh? Michelle Michelle. Michelle, Michelle, oh, Michelle, Sister Michelle, onsa ang unang gibuhat sa Ginoo? Sunlight. Light. Okay, very good. Atong si Sister Michelle. Dawata pali ang imong cash gift. Okay, thank you. From Neville. Next. Next question. How much sun exposure do I need? Approximately, how much sun exposure do I need? Pila ka minutos. Okay, dali, dali, dayon. Okay, yung sa'yo pangalan? Catherine. Catherine. Okay, Catherine. Pilak ka minuto. 30 minutes. 30 minutes. Atong pagbakan, Sister Catherine. 30 minutes. Sun exposure, 30 minutes. Okay. Now, sige. Second na to, Pastor. Na. Okay, first question sa atong lecture. Question number one. Unsa man ang gidala? sa nagsakay nga kaba, sa, sa nagsakay sa kabayo sa third horse or ikatulo nga silio ang um, black horse unsa ang gidala timbangan timbangan okay atong pagpakan timbangan Jessica si Sir Jessica okay si, si Sir Jessica ila na ko na nila si Sir Jessica unsa tong gidala timan ininyo ha unsa gidala timbangan sa second question unsa ang kahulugan sa timbangan Be. On ang kahulugan? Diri, ma'am. Sige, auntie. On uh, kahulugan sa timbangan? On pangalan na to? Jennifer. Jennifer. Okay, sister Jennifer. On ang timbangan. Ha? Huh? Gikamersyo ang timbangan. Ko komersyo! Atong palakpakan, sister! Jessica. On oh, sa'y <laughs> galitong pangalan ni mo, sister? Jennifer. Jessica na <laughs> Okay. Last question. Last question. Di ba naamay ikaupat nga silyo, nga nablihan. Unya, ang kabayo, ang luspad nga kabayo. Ang pangutanan ako, unsa ang kahulugan sa luspad nga kabayo? Unsa ang kahulugan sa luspad nga kabayo? Ang Ilopes. Dido the faith. O siya, pangalan? Queenie. Ha? Queenie. Queenie. Okay, Sister Queenie, unsa ang meaning? Dead of, of faith. Dead o of faith. Dead of faith. Dead faith or patay nga pagtuo. Atong palakpakan si Sister, ang sagit itong pangalan? Queenie. Okay, Queenie, thank you guys sa pagtambong o sa pagpaminaw. Daghang salamat po sa tanan nga nagsubaybay sa ato ang pagtuon ni kagabihon may gabi sa tanan. O balik ta ugma! kay duha na lang kaadlaw sayang kaya nga dili nato matambungan dagang salamat okay uh, ang katong nakadala kaniha og limano uh, uh, mga kopol, pito mo ka buok no kadala, pabilin mo din ang kadali before ta mga on dito kay para madawat inyong cash prize manindog ta unya naging si doc jerry kung ma maintain ninyo ang inyong bisita sugod so karon hangtod sa birnes another prize So inyo ang i nga makatambong gud sila, ha? Okay, so we all stand manindog ato ngayon si Pastor Jumar alang sa pag-ampo, kauban sa atong pagkaon diha sa kilid. Ato nga uh, iduko ang ato nga mga ulo alang sa pag-ampo. Dalaygon mahimayaon nga Dios dako ang among kalipay pagpasalamat, pagpadayag sa himaya diha sa imong ngalan, pinaagi sa mga kasing-kasing pagsimba ni nga kagabhion. Salamat mga pulong among nadawat. Salamat presensya mga kaigsunan, mga higalang nga nagpakita og gugma sa pagtuon ug sa pagsusis kamatuoran. Among giampos pinasay nga ikaw magapanalangin ining pagkaon nga mo karon nga sauan. Magapanalangin ikaw sa mga kamot nag-andam ni ini. Nga pinaagi kanimo sa among pagambit ni ini makabaton kami kusog ug mayong panglawas. Imo sab kaming panalipdan sa among pagpamauli sa tagsa-tagsa na mo ka mga puloyanan. Salamat ginoos pagtubag sa among pagampo, dawata kining tanan sa ngalan ni Kristo Jesus ng among manluluwas. Amen. I will go. I will go. Nitta that enda Say it as how we do it Every day Mo I will go Ich will gehen. I will go Aniele I will go I will go, I will go. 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 Reach my world, won't you?